mao na nig among sagbot nga gi-harvest mga higala, gitabunan mga higala. Perting nakuha kay ni mga higala. Mao ni siya duha ka area ni mga higala nga among kato akong giligsan-ligsan among kuan mga higala sagbot nga gi-harvest. So mao ni sagbot ni tanan mga higala gining gitabunan niya. Butangan na sab namog mga ligid mga higala kay aron dili luparon sa hangin ang among tabon mga plastic aron dili siya madaot mga higala. Kinahanglan jud siya tabunan mga higala. So mao ni ay gama na mong sagbot mga higala nga pangpakaon para sa eating ice na mga higala. So daghan kay ligid mga higala magkalat kog ligid ani mga higala ron kay atong butang ligid dayon kung luyo mga higala doon kaysa bukid mga higala. Medyo kuan ron mga higala, mas maayo ron kay di kay walay init ron mga higala. So landong ra di parihag sa diha mga higala perting inita kayo muratag makuyapan sa kainit mga higala. So mao ni ako ang area sa gigitrabuan ako mga higala. Mao ni sa gawas ng area mga higala kana mga building mga higala nga inyong nakita mga higala, mga sulod ana mga higala, baka sulod ana mga higala. God bless mga higala.